Oh, mayong adlaw ninyo mga kadanlak no. Karon gyud laing kay atong panahon. Unang mag-amping-amping gyud mo mga kadanlak no sa mga apektado sa bagyo. Kay yung kusog kining bagyo ha. Maray ka kusgas baho sa imong ilok. So mo to no mga kadanlak, keep ship gyud no. Keep ship. Mag-amping gid mo kung asa mo dapit sa mga Bicol no, Bicolognon. Mag-amping gid mo kay kusog-kusog gining bagyuhan no. Bagyong Tisoy. Kung asa man mo mag-amping mo, kung naamoy trabaho, kung naamoy adtuon, ipaliban sana ninyo gyud. Ampingi gyud inyong kaugalingon, inyong mga buhi, inyong pamilya, na inyong mga gamit, mag-impake mo dag mga pagkaon para nga naagi mo madala inyong evacuation na kay pait kayo. Kusog kining bagyuha. Kaya mag-evacuate kita daan mintras sayo pa kay aya pa mo mag-evacuate og apiki ng mga kadanlak. Kung unsay istorya sa tong mayor, sundon ginato kay mama ni kaiwan nato no. So to mga kadanlak no. Pag orpo ko nagpawis-pawis no, mo na akong kuan no. Kana day siya no. Kani siya no. Practice wag papawis ani kay matay gimingaw no papawis da. Dugay na ko gulay papawis mga kadanlak no. So, stilan. May kapuya. Ang anak gina no. Pastilana paita. Daghan kayo. Daghan kay kumakaila karon nga na-stranded sa diya sa Pantalan, sa mga terminal pero kay nag-eroplano kay nalagi bagyo lagi. Naan kay kalangitan diri makulimlim ba. Murag ilok. Kulimlim kay mga kadanlak no. Sus. Kumusta man mo no unsa may yung panginabuhi dia karon, unsa may yung pamahaw dia kasi paniudto niyo panihapon mga kadanlak no. So ako ani karon nag-video ako ani kay may trabahoon kay bagyo man. Manha kayo no niagi to basura tong tingugan kusog igsirbata no. Paita. Kalahia. Muna mag-amping-amping gid mo mga kadanlak no. Mintras sayo pa evacuate na ta aron di na ta aya pa ta di na ta magkuan magdali-dali abot na sa hangin ug bagyo mag-evacuate na ta mintras sayo pa ana ra magdalag mga pagkaon ispat kinahanglan gina mga sanina mga tambal para kung ginaunsa ni mga sambad na ray may tambal kung hilantan ka na kung ay mga maintenance nga mga gamot nga imnon dapat sa imong inahan ug amahan sa imong lulo ug lula lalo na ninyo na aron wala nagi problema ba nga inikabot sa evacuation center, siyempre daghan ng mga tao, lain-laing mga hangin, sagol-sagol ng mga baho, kung na mo utot usa, simhot sa tanan. Pastilo pa itay nga na. Sa evacuation center na nga na no. Pastilan. Pagkadanlak na ko, danlak, may cow. So mura to no, mag-amping-amping mo sa bagyo. Kanang managatay dia, ipaliban sa kanya ay sa mo panagat. Ampingi yun kay dagko ang mga balod. O kanang inyong mga buhi nga dapling og suba, daplig sa paasam na dapita, iato kinyo nag mga taas-taas ng mga buntod-buntod. Inyong mga buhi aron safety gid kayo. And inyong mga anak dili inyo palaglaagom kay sus mo bahaw niya, malandslide ingana mo kuan ang yuta sus simba ko lang. Ina magamping mo no. Karon ako ganiya ra jud kog pinaabot no. Matar. Hapit na lang mag-alas 8 matar. Gutom naman kay ko. Wala pa magiging yung mata niya akong amo. Pastilan. Sahaon man ako ni. Paita ni magkaamo tag pagkadugaya kay. Maupay dugay manguli. Paupat choy dugay mang mata. Pastilan. Ako pa'y nabilar o pinaabot nila kay dugay nang uli gabi kay nangadto asrepit nanuroy sila. Pastilan. Ako pa'y nabilar, ako pa'y sayo nagmata. Sila nabilar dugay ng mata. Siyempre kay amo man. So ako karon kay buhi mo ko diri. Wa jud koy pagkaon nagutman jud kay kumakadanlak. Pastila. Nimal ni matuhanan. Paita ni makaamo kita ko ano. Gutom jud kay kung sa kibuhaton ko ani dok-dok kon siguro na ko nilang gawang dagayar makamata sila sa sayo no. Bugnaw pa kayong panahon kinay bagyo kusog king ulan ug hangin. Nag-aircon pag yun. Di lang may kindulog nila ron. Stilan mga kadalak paitas kinabuhi.
So inig mata anak karon kana kalagmitan ng mata na sila 8:30 or 9 basta wala sila trabaho kay di man sila trabaho karon. So ako ani karon nagutman ko. Pastilan. Gutom na ko kayo mo ko'y makaon. Wala nga magkaon na ko ni. Saan man ako pagkaon ni? Kani. Saan man ni pagkaon ni? Wa ko makaon og dilata gyud kay kabuhion man ko ana. Pastilan kabuhion. Kadanlak nda ko. Di ko makaon na ba? Sus. Inig mamatay nilang irkon karon malipay na ko kay pastil makaon na jud ko. Akong dito ani karon saon na lang gini. Sige nagdagok mo tayo siya. Nagpaabot ng gini no. Pastilan. So mo ni kapait ani mga boy no ug mga katulong no kasambahay. Ako boy ko dire. Magpa 5 years na ko sila Wa gyapon na usab ilang ilang hinatagan sa mga pagkaon. Grabe ka inot. Mahigugmaon sa trabahante pero inot sa pagkaon. Pisting animal. So mo ni no sa mga boy diha nga pareha na kog sitwasyon no. Sakto kog sweldo dire pero ang pagkaon gud di jud ko kasabot silang pagkaon inject ba sila nya karon kay kaning mga boy o katulong na ubang katulong nga swerte gid sa amo nga sila gi hawid gid nila ang kusina hawid nila ang tanan mo ang mga pagkaon excuse me naa gid nila tanan sila makabuot kung silang lutoon nya kay wala kami katulong diri nang hawa naman kaya hindi kabalo mo luto anang Chinese food kana man amo nang nanghawa to mga katulong dire. Muna ako rin usara na biling dire, pastilang paita. Kapoy juga kayo. Gutom kayo. Kapalo juga iutong lang yung kagutom. Pastilan. Muna sa mga katulong di ano nga namoy mga boy atimanan gininyo no. Kung namoy mga boy nga daghan mo trabahante din kamo dia tagal luto. Magluto gyud mo lagmig pagkaon kay para ang mga boy nga unsa ilang trabaho hago kayo pare ang mga driver sing amo kana pagkaon gini nagsayo ng mga driver magluto gyud mo sayo kay na may ubang amo sayo manglakaw nya mga driver walay kaon mag-drive kapoy biya kay na kay sigtuyok-tuyok kan mo bila cambio like this like that makadanlak so muna ano kung kamo na sa kusina ampingan gininyo kani kung mga katulong og boy dako kay ni katabang sa mga balay aning mga dato kay kani mga Bisaya mo may sinaligan o may kapayalan aning balay di ba di man na sila makuha taga diri ra nga parehas sila taga Manila mahadlok man na sila munang kanang mga katulong og boy halos mo nay nabiling taga adlaw sa balay sa mga amo sa mga dato nato mga unsa man nato mga amo diha murag silbi pamilya na ta nila ba so muna mga katulong ang trabaho ng mga katulong manglaba na manglampaso ng balay mamlax manglimpyo ng mga bintana sira mamlantsa mag-ilis mga bedsheet kapoy biya kayo ng trabaho ng kasambay yan ay mga uban mga tao manaway pa nga gwapa kayo gwapo katulong ra at least kami nami trabaho nga tarong marangal among trabaho nakatabang mi sa mong pamilya nakapakaon mi sa mong pamilya nakapadala mi para pang konsumo nila bulan-bulan sa kanang mga taong manaway da sa una ko sawayin ko pero wa ko'y pakialam kay wa man ko nangawat wa ko nagpangayo wa ko nagsalig sa kong ginikanan wa ko gatambay wa ko nagpabuyag wala ko nagbisyo-bisyo nga akong pagtrabaho dire sa mga katulong nako no sa mga pareha nako nga boy o katulong proud ta bayani pud ta mura tag OFW ani kay halos tag 2 ka tuig tag 3 ka tuig aya pud ta makauli sa tuwa kay simpre pobre man kay sa probinsya gud ng Mindanao o pobre kay mo nang kanang mga katulong kasambahay ayo wag mo nilalang yan o ayog inang kasambahay lang ko ayaw ilang na imong trabaho kay atong trabaho nindot og marangal ni okay nakatabang ta sa atong pamilya nakatabang ta sa atong mga ginikanan uban galiya na mga anak gagmay pa anak gisakripisyo nila na para maaring Manila manarbaho makatulong pag-amo nga dili maayo batasan diba uban mubo pag sweldo unang nagpasalamat jud kog dako nga okay ra pud diri sa akong amo kay sakto mo sweldo mahalag di ko kasabot silang mga pagkaon nga mga Chinese nga pagkaon okay ra kayo manang pastilan mga danlak jud indag ko ang nakaapan na jud karon gutom na jud kay ko so no pastilan kamo diha no kaning mga tao nga manaway ani makasambahay ug boy una-unahan jud ayo nga kami nagtrabaho og tarong wala mo kabalo kung unsa among hinungdan maong nanarbaho mi naami kita eskwela naami kita bangan makatabang mi sa pamilya makapa-eskwela mi anak makapag-eskwela mi og mga igsuon
muna sakripisyo mi. Munang uban dia manaway nga mabisaya ko nun ari Manila para mapagwapa, magpaputi, pastilan. Kaya yung bunalag bumot sa ulang. Danlak yung dagko. So maura to no atong tabi-tabi karon no kay mubo ra ni akong video karon. So kung bago pa ka ni akong channel, mag-subscribe na kano Boy Danlak official no aron maubay-ubay na ta aron nga makaluyan patapuhon kay kani akong video na gini purpose. Bahala wala kayo ko'y subscribers, wala kayo ko'y viewers. Maabot ang panahon makaluyan ko sa Ginoo mga kadanlak. Promise na ko na ninyo. Kung maabot ang panahon nga kung makaluyan ko ni akong YouTube channel nako, kung unsa akong nabukoy kita ani pohon maabot ang panahon kay bago pa man wala pa man si mana akong YouTube channel. Naadyo ko'y tawo nga tabangan, mutabang jud ko sa mga taong pobre, mutabang ko sa mga taong manghatag ko kanang mga grocery items nga para paninda nila kung makaluyan ko ani. So suportahan ninyo na akong YouTube channel no. Mag-subscribe og tan-awon gid ninyo kung man aron maabot kina ko ang 4,000 views no, time watch no. So daghang ay salamat mga kadanlak. God bless us all. Mag-amping-amping mo sa inyong trabaho, amping inyong mga pamilya ug anak. Ug ayaw pasagdai kay nairabay bagyo karon mag-amping gid mo. So amping-amping mo mga kadanlak no. God bless you. Salamat sa pagtan-aw.